Si Saint Philip Neri mao ang usa ka pari ug santo nga giila sa simbahang Katolika isip Apostle of Rome tungod sa iyang dakong papel sa pagbag-o sa espiritual nga kinabuhi sa Roma sa ika-16 nga siglo. Siya nailhan tungod sa iyang kadasig, pagkamapayausanon ug humor nga iyang gigamit aron madani ang katawhan sa pagpalig-on sa ilang pagtuo. Natawo siya niadtong Hulyo 21, tuig 1515 sa Florence, Italy. Bata pa lang naila na siya nga mahigugmaon sa uban ug matinabangon sa kabus. Sa edad nga 18, mibiya siya sa ilang balay ug milarga paingon sa Roma aron manginabuhi ug mangita sa tawag sa Ginoo. Sa Roma, nag-ampo siya og nagserbisyo sa mga masakiton ug gabos sulod sa pipila ka tuig samtang napuyo sa pagkalayko. Giila siya nga man of prayer ug adunay kusog sa pagdasig sa pagdala sa mga tao balik sa Dios. Nagtukod siya og oratory usa ka grupo sa mga tao nga magtigom sa pag-ampo, pag-awit ug paghisgot sa pulong sa Dios. Gitahod siya tungod sa iyang pagkatin-aw o pagkamalingaw. Gibunyagan siya isip pari sa tuig 1551. Gisugdan niya ang Congregation of the Oratory, usa ka kapunungan sa mga pari nga walay monastic vows, pero magkinabuhi sa paghiusa o pagserbisyo sa simbahan. Aktibo siya sa pagkonfess sa mga tao diha sa sakramento sa kumpisal ug ginaingon nga makalingkod siya ug maminaw sa kumpisal sulod sa tibuok adlaw. Nagsangyaw siya sa mga batan-on pinaagi sa dula, sports ug pagkat-on sa Biblia. Namatay siya niadtong Mayo 26, tuig 1595 sa Roma. Gikanonize siya ni Pope Gregory XV sa tuig 1622. Sasama sa tuig nga gikanonize sila si Saint Ignatius of Loyola ug Saint Teresa of Avila. Kung si Saint Augustine of Canterbury nagdala sa Kristyanismo sa England, si Saint Philip Neri nagpauswag sa kasing-kasing sa Roma, pinaagi sa kalipay, pag-ampo ug personal nga pagpakita sa gugma sa Dios.